Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Welcome kayo manen nga agbuyak kanagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kat kapadasan man ni Kabsat Sita san napudno anagan, tintay patangatang dito'y manang biyanang a drama. Ngamsak ba iti amin, hello mampay kada Annabel Aquino Banton, dita Kawayan City Isabela, ni Jerry Salibad dita Kalinga, kaya ni Victoria Calambra. Kastoy man nga rod di ko na ni Kabsat Sita. Dear manang biyanang, may sako na senior citizen. Adda kabsat ko asina iti asawa isong agmaymaysan nga agbibiyag. Kat gaputawan balay na pagnaadan na, nakipagnaad iti balay ti inami, kat ison ti kadkadwa ti inami iti balay na. Rogyak nga rudan, ti agsalaysay. Pepe! Ayan mo! Ah, Pepe! Ay, tangiwat yu man. Pumanukaw kay manditan. Anya tipukpukaw yu aya. Kababain ka na iti karuba. Nakarariwawa kayaw. Mapukpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalamanan. Inala nga. Kinabawan yu man tinangikan yawn. Dala siguro dita pandag tipungan yu ah. Awan mat, 5 tawanan na berbero kag ngamawamat. Inalam sa, inggatang mo iti arak. Ay, di yu man amot ibagbagayaw. Hitaan yaw dita pandag tipungan yaw. Awang araw! May bayan yun ano awanay. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am, inalaman niya. Saan nga road? Lagulit kayo mananakunak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak, tanusan idarom kayo. Agulimag kayon kunak na eh. Kahit yung sakit ti. Ala, maturo kayo. Didak pagpungto tayo. Uyo anak ko, ingkanto man kita anda apong kan angkel mo di tabalayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo ni lulam itirapi eh. Nangag mo day chay. Wala nang. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo. Amo na nga agkabaw ni lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe na nang. Di na maawatan ni Lola. Wan nga raw, siya kumatimapan. Ngam, nasakit pailaang matisikat ko. Marigata na ka magnanak ko. Ala, siya kundi mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, anyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jaya tao, agtatakaw. Asina, Apong? Day karobak ngagnagan ni ti Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, Apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ka. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Amang ano adalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, Apong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, Apong. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragrag yung mga. Adda dito sirok ti kamayaw. Di kasama tagdigdigo sana, Apong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga digaws. Ngam di na kaya at uyaw. Natangkan ti ulo dahi nga apong mau. Kaya't nala siguro ti maayaw, Uncle. Nalakamot la alam-lamyungan ni apong ka. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan iti balayaw ni apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kankwana. Kanayon nakmut lang nga apaan. Saan nga agpakaturog? Katnay, kababain ka na iti kaaruba. Nakarariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni Apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikaso ken ko na. Anya, Ken kaslasaan nga digdigos ni Apong. Di mo't ngamin ay-aywon ni Uncle.
Apay ngay apapanawon na ni Nanang Ijay. Kat balay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid ijay ni uncle mo. Tapno adda mga sikaso kenkwana. Kasta mo timbagan ni uncle na nang. Kasarita yun to Pasensya kan iti daytoy ang maibagak kabagis Pepe, Di ka kumamasasair. Ngam awan balay mo. Iso anak ipagnaid ka kin ni Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad kadwana. Ngam itatag kabawan, papanawo maun. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom ngay. Saan ka papanawin manang sita? Pag naedek pa ila iji balayo tanay, jak masikasaw. Kan dinakmet la dengdenggan. Di napatpatyan ti may bagbagaken kuana. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapol nga atidug ti pasensyam ang mga sikaso kenkwana. Ket awan met nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, alang nga rod Kasimot ni Nanang no awan mga sikaso kenkwana. Iso sige, pag naedin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid ming ni Nanang. Dong dong when can true unay. Apong, maturog kayong rabiin. Sana ka makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunan Jesus. kanto. Rabi, ako mananta kayo. Itisi. Maturog kayo nuwain. Namay. Mandak nga rod. Anak kayat yung aramidag. Agkantawan no agsangit nga griyaw-riyaw. Sige nga ron. Agkanta kayo lata apong. Ala, agkanta kayo i-video kayo man. Di kayo matlag pakaturog. Iso nga, i-video kayo man langan. Tol-tolodan kanto na lumamay pagamuanan ingkanto may libay. Apay, asino na giti bisita yu itay agsapa, sakka? Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger. Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ayway, kasla agblablag samot tan di kabsat mau. Una, pangururayan na kanyo iti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan kwa na. Nagadungarudan na giti vlogger di ti lugar tayaw. Kat oray samot si kamanong. At damot nakitak a post mo. In post mo mat jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ti ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat, asino ngay nga tajay do akadwa ka nagbuya? Daka mo ano asino di maysa. Basta siyak ti maysa. May katlua ka ng buya. Anya? Kunada nga min kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan nga awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anak am aani uyo manong. Agblablag matlaan mo. Padak ba't labas ti views na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro apa nagtalon ti nakaisaltikan ti gasat kao. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong ta yapload ko man nanang. Anya, ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala ta makaparayaw da ngamin unad duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong dong wen kanto unay indayunan kanto iti sinamay. Naglukon na dyan nga uyaw.
Apa nga impos na ni Nanang? Nagano pati Diyos na. Nangloko na diya ka nakakaon. Tila raraminin na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Ada kiti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man ni tabalayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye. Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinum kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapiti kastangar aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw na, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkantan niya apong nga ure bakutan. Basta man, Jack. Jak kanunungan ti kastangar aramidem. Isar ng mau, tar aramidem. Uncle, no kasapula na yawid ko ni Nanang ijabalay, aramidem. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itultulok na ti kastangar aramidem. Imbis sa pribado ti panagbiag ni Nanang, ipapublic mo, Mike. Apay nga intulok yung ayawid na ni Apong ngay, Nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay am no kasta ti kayat na. Basta di na baybayan ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani Apong. Wen, inung tanak pay ah. Apay ka no nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pay ti marayaw ko na ka. Ngam nagungat latta. Anyan. Malabaybay amon, taamangan no dayta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikin na awatan. Iso apat gantalatan ti kayat na. Taam mo matan ti ugali di ulitag mo. Naglaka nga agong ungat. Nanang, denggenak. Nagluto ak iti lugaw ka na, muan. Ita, impasangok ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay day ta kamera? Ag video ta, subuan ka, wan. Ah, Wan, kunam. awan. Iyon kon ti kamera, Nanang. Mao din na subo na ito, Nanang, wan. Ag nga ka. Aday ta. Nalpas ka na nga, Nanang. Oh, ato tinanawm na eh. Uminom ka, wan. Agkape ak. Uminom ka pa ititanong Alan, uminom ka, wan. Kape nga road ti kayat ko. Manjak day ta. Ay, saus. Na, apay ngay at tinipay mo titasa. Awanan naibulingan tinanawm. Kape ti kayat ko. Ay, mala. Agpakada tapay nga ro dito yung video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala, kakabsat. Aging galangin di tati, video mi tangal daw. Ketagyaman kami, tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit Apay ngay nga agungot ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanam. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan nyo to'y inyapload niya, Uncle. Ha? Ni, video mo't ni Nanang dayta. Woy, kung di ungat iti siya kinag-upload, gayam imapal. Ay nagloko mo't dayta nga angkel mon. Kuna na di na kayat nga ipubliko ti kabibiyag ni apong mo. Nang ro na ita nga agkabawan, ngam inyaplod na mutang. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kadatayo, Nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni Apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagis yun na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na,
Diyak ko marabang nga is-istoryaan di kapsat ko. Nga mapunwanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi-impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap-upload iti video ti iname. Ay, kasta ay nana. Apay ngay amasapol nga agungot. Di duwada ko man amang upload. Mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami. Masaukla ang balasang ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kiniinang yung. Amin nga aramidan ni inang yung. Ibidyo na, sana i-upload. Kat baybay no kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay nalami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Ta iso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksat matan. Di yun sa masipsibuganan. Jak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita ineng. Bisyak. Ay, sayang day, Jay, ah. Sapay adun nagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Aginanaakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wen, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man met nyag vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y matkit nga magsweldo akto ah. Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagi mulay yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta gudwa tayo ito iti maapit. Oray ko kwam amin na, jak pagan ano na jayan. Ha? Sigurado kayo ah. Awan bin na baw yan, tata. Uwin ko naklangarunan. Si Bugam no magagat ka. Awan pa kibiyanga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Nay, makaraman ka kanyak no di kagtong politikayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan ah. Uwin, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iun kong video. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kantro, unay unay, indayonan kantro. Tata Pepe, imma dun ti followers yo ah, gapo ni apong tireng. Gapo mutla kanyak ah. Gapo ti bannog ka nga agid edit ka nagbidvideo iti upload ka. Win angam dakkel katulungan nyo ni apong tireng anang paado ti views kan followers yo. Bareng agbyag pa iti napaot ah, tapno adda akanayon ti i-content ka ineng. Pepe! Umay nakpakananan ah. Mabisi na ka. Diyak pa'y nangnangan. Makatawanan. Sige. Dahil nakpakanunan ni nanang ka ineng. Agawid ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak. Di nakmat pakpakanan. Day talagan kansyon ti araramidak dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mo kay at tikilaban kat jak nga rod masangot ti aglutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang ngarod ni pagwapangal-ngal ko. Adamot gugot mo pagngal-ngal mo. Nakaarti ka mo tabak-baketan. Basta gawid akon. Di ka pumanaw ko Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Lidyaw. Agyan kayo lang dito.
Ibatik to yung cellphone dito isang wanam na nga. Agkanta ka wan ta, ag-live ta. Ag-live nga? Live makita na kay ti ado a tao. Buyan na ka. Agkanta ka wan ta, inakita ang jay lut-lutok apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay, pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugyamon tagkanta. Ta iyon konti live to FB. Sige, kansaon. Dadarap-dapak Jagnanayon Nagitila ilum kanya Dita, panawan kayo dito yan. Rekta Kando Nay, ayan nga ta dagiti mang buy-buya kanyak kuna na nga duda awam makita ka tao dito cellphone na. Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansunwan ta mabanbanog akon. Tapno amuyaw. Kanayon nakapilitan nga agkansun ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na ung tanak. Layatan na ka. Di nakpay pakpakanon. Kani popopok nak dito silid ko. Kuna nang agkabawak ngam samot. Amok matibag-bagak. Adala ang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniya. Promise. Anang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamanan, engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta na nang. Insardeng mon samad. Malang raw, nagbabay kan. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay ajak nang nagtikanta mi di kusina. Kat nagpigsamad ti kansyon mo no ka. Nabanog nga ron, Mart. Ay, di ka mangmangan. Dahita ti dusam. Apay ayawid yun ni nanang. Kat mayat mo tibiyag na ditaw. Manang sita. Asikasok mo tanay bag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontraken ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuyang agpaiso na dyan. Anyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wan takanayon matan ti panaginom yu dito'y balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti ka inumam, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat nga kabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di na amo ti bagbaga na. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaon min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pag-ininuman da. Anya, kat kumusta nga ingataan? Diyak ka mo, nanang. Mapanag iji ospital, itamat lang. Umayak tumot anak ko. Mari gata na ko nga kote kan ang sao. Wan nga rod ka bagis. Una yun ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni Nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain. Mabain ka na kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makatawan mo't ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan dak kuma
Mababainak ka kayo, manang. Ala, sanan aday tati panunutem. Agpaimbag kakit de. Nagnaad nga rod ti kabsat ko iti balay mikat da kami tinangasikasukan kwa na bayat ti pan na kay dalit na. Ngam kalpasan ti sumagmamanabulan pimusay metlaan. Nasakit lata para kada kami ti papanawnan nga orekas jay ti naraaramid na iti kalabas. Alakastan, tigayem mo, sita. Ala gagayam di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayemyo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.